coño. No sé, Ato. So beautiful. Yeah, I know, right? No, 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 no. Ah, we do whips to whips. Okay, sure. You ada yung deskriptif ini? Enggak, Dwi. Aku, Dwi. Baik. Kita kau tembol, aku. Mau ada yang deskriptif? Baik, begitu aku, Dwi. Apa ya? Kita anak bersama ya. Aku, Dwi. Why daya lu bini aku, Dwi? Usa ka pagtuo, usa ka tingog, usa ka katawhan. Cebu Catholic Television Network. Sa Sari 47, 300 ka mga individual sa Barangay Buhisan hayag niya paubos sa preemptive evacuation tungod sa papangliki sa yuta. Review kinagbalik, mo request kaya po mi sa MGB to come up a new report for this. May militanteng grupo nag-rally batok sa Administrasyong Duterte. Gamit sa pasismo sa Estado, lakundiin ang mga magumagmangisda mo ay numero unong na biktima sa maong gihimo sa atong kagamhanan. Tulo ka mga pasahero o usa ka tripulante na angon humanagkabangga ang cargo vessel o PASCAF. Korean National o uyab niining mahuyang nasikop sa Balbast Operation. Musunod, walo ka mga tao nasikop sa checkpoint sa kapulisan sa Mandawi. Subo, Kabisayan ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa maabot sa tung Sibya sa tibuok kalibutan maing hapon. Live kita karon sa CCTN Channel 47 ug dungan nga madungog sa DYHP RMN Cebu. Kini ang tulumanon sa nagunang kasayuran nga angay natong masayran. Tulumanon sa patas nga mga balita ug opinyon. Sa nga ni Attorney Rufil Fernandez Banyok, ako si Divine Marshall Flores ug kini ang Sairi 47. Evacuation hayan ipatuman sa dili mo minus 300 ka mga mulupyo sa sityo Sandayong Barangay Buhisan ning Dakbayan sa Subo. Nakadawat og report ang Cebu City Environment and Natural Resources Consisinro nga labot sa nangliki nga yuta o gingong nagkadako human sa nitabong linog sa 2013.
ang kasayuran ihatod ni Desime Padilla. Ang pangu sa si Sendo Nida Cabrera Mibutiag nga sibuhisan Barangay Captain Gremar Barete nagpadala og request nila nga mopahigayon og site assessment gumikan sa mga pagpangliki sa yuta nga nakita sa sitio sa Dayong. Sigun ni Cabrera, dunay rekomendasyon ng Cebu City Disaster Risk Reduction Management Office alang sa evacuation sa mga nagpuyo sa dapit. Karong adlang Lunes, i-request sa si Sendo ang barangay nga mopahigay ng profiling ug household tagging sa mga nagpuyo sa maong lugar. Nagkanayon si Cabrera sa butan una nila sa barangay kung doon na baslay area nga temporaryong kabalhinan sa mga residente kung ipatuman ang pagpabakwit sa ilaha. Ang rason nga doon ay pagpangliki sa yuta sa barangay Buhisan, gumikan kini sa pagtayog sa 7.2 magnitude nga linog nitong tuig 2013 ug giingong nagkanam-anam ug kadako. Review kinagbalik, mo request gihapon mi sa MGB to come up a new report for this. Mao'y gi kuan ni kapitan, mao'y gi request niya kaya immediate action po niya iyang buhaton kun makakandak dayon ang MGB. Kung naanay sila yung final recommendations nga pwede na i-evacuate yun mao sa ibuhaton niya. So murag ang barangay Buhisan, daan man ang kapitan, aduna na sila disaster management plan na gihimo. Kapitan Gremar Barete sa iyang bahin miingon nga nagpadala sila og request aron ang Mines and Geosciences Bureau makapahigay ng reassessment sa dapit. Aron sa ilaha kining mapangandaman, ilabi na nga dili matag-an ang panahon. Ang pagpangliki sa yuta nga nakita sa sitio sa Dayong, duol kini sa Buhisan Dam, ug ang ubos nga bahin dunay dili mo menos 30 kabay ang naadidto og kini mo'y concern sa barangay. So far, ni-request na po ito sa Aswan, re-assessment sa city disaster si ni Sir Nigel. So mag-schedule ni, I think next week siguro, mag-schedule ni Kwan na inspection sa area. Kaya so far karon sa barangay captain, no, kami po din rin ni Sweeto about sa movement sa yuta. No, muna nga ngayon mag-assistan sa NGB para ma-re-evaluate po ang area kung kay development po. No, kung peligro budget kayo or necessary budget nga ikuha na yung force evacuation ng area. Sigun ni Kapitan Barete, gimiting nila ang tanang households o ang ilang problema. Kung asa sila i-relocate, dunay gi-identify ng relocation ang barangay apan dili sila ganahan kay wala sad sila ikatukod sabay. Hinungdan na hinaot ang kapitan nga mapagawas og balik og assessment ang MGB. Aron kini mo ay basehan nila aron muto ang mga incidente. At wala ay concern no, nga nanay incident, nga nanay ni balay nga nalindan. So mo ito nga padala ng Google Communication para ma-reassess ang area kay ang liki mago niya nakitaan sa una to at tumuis bukid. So only MGB or ang kuhan na personnel na suito mo'y maka-justify ko daan na po kasi movement ni Dako ba or na kuhan na permanente ba kaya ang kuhan kuhan ba yung development sa area. Desime Padilla, CCTV News. Padayong gipangitaan og solusyon sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo ang problema sa kasakyan sa mga tinun-an gikan sa Bukirang Barangay sa Dakbayan. Matod ni Mayor Tomas Usmeña nga ang free bus ride sa mga tinun-an sa Kuluhiyo dako kayog ikatabang sa problema. Gawas nga menos ang jeepney road sa mga Bukirang Barangay, mahal usab og pliti ang mga habal-habal. Tinguha pa sa mayor nga magbutang og diskid seats aron makahigayon usab pagtuon ang mga tinun-an samtang nagbiyahe sakay sa bus. Napanglantawan sa mayor nga maayo ang maong ideya aron makapuli usab ang mga tinun-an sa ilang bay inay dinha ipamutang sa mga boarding houses. Mga militanteng grupo may pahigayon og demonstrasyon kaginang buntag batok sa Administrasyong Duterte. Gipanawagan sa mga rallyesta ang pagbasura sa mga quarry permits og nangayo og rice subsidy, ingon man kagamitan sa pagpanagat og pagpanguma. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Usa ka hiniusang protesta ang gilusad sa moabot 500 ka mga rallyista nga gilangkuban sa nagkalain-laing grupo, mga mag-uuma ug mananagat sa Sugbo. Buot ipabangat sa mga rallyista ang pipila ka mga problema nga sigun pa nila nga angay resolbahon sa Administrasyong Duterte. Bit-bit ang mga placards ug tarpaulins sayo pa lang ganihang buntag, gisugda na sa mga militante ang pagprotesta. Aduna pa kinigibuhat nga daw sama sa dagway sa usa ka baki nga aduna imahe sa presidente Rodrigo Duterte. Sigun sa pangu sa anak pawis
Communist Party List na Dormalikay nga buot nilang madunggan sa gobyerno ang ilang pagsupak sa pagkwari. Lakip na ang crop conversion ug ang padayon nilang pagsupak sa train law. Sa kinaiyahan o ang paggamit sa pasismo sa Estado na kundiin ang mga magumag mangisda mo ay numero unong na biktima sa maong gihimo sa atong kagamhanan. Dugang paniya nga kapila na sila misway pagduol sa mga ahensya nga angay manubag sa maong reklamo apan napakyas lang sila. Ang ilahang interes nga wa sila maglaban sa interes sa mga magumag mangista, inay ang gilabanan nila ang mga kapitalista nga nagpahimulos sa atong bahandi, sa atong nasod. Ang ilang bag-ong lakang mao ang paghatag og suwat ngadto sa kauluhan ug sa mga ahensya. Kining tulo ka panid nga papel nga puno sa reklamo ug eksplanasyon mao'y gusto nilang iduso din sa uwahing pahina nakabutang ang angay nga resolbahon sa gobyerno. Una niini mao ang pagpahunong ug pagkansela sa mga permits sa quarrying ug mining sa tibuok Sugbo. Gumikan kini sa kahadlok niini sa nahitabong trahedya sa Naga. Ikaduha mao ang paghatag og subsidiya sa bugas alang sa mga Sugboanon gumikan sa gituohan niining epekto sa train law. Ug ang ikatulo mao ang paghatag og subsidiya nga kagamitan alang sa mga mag-uuma ug mananagat sa Sugbo sama na lang sa traktor, pukot ug pambot. Wala pa may tubag nga makuha sa pagkakaron ang mga militante nang hinaot gihapon sila nga madungog ang ilang mga reklamo ug mahatagan og katinawan ang tanan. RV Veloso, CCTN News. Aminado ang Malacañang nga wa na mahimuot si President Rodrigo Duterte sa langay nga rehabilitasyon sa Marawi City. Nasayran mag-usa na katuig dihang gideklarar ni President Duterte ang liberasyon sa Marawi City. Apan hangtod karon sama sa way kausaban ang sitwasyon sa syudad. Mato ni Presidential Spokesman Salvador Panelo, gikapoy na si President Duterte tungod kay wa pagyud kasugdi ang konstruksyon sa mga infrastruktura. Dugang ni Secretary Panelo nga dili malikayan ang pagkalangay sa groundbreaking sa rehabilitasyon tungod usab sa makuti nga proseso sa pagpili sa kumpanya nga mohimo sa reconstruction sa Marawi City. Nakasinati ug kahuot sa dagan sa trapiko gikan niadtong adlang Huwebes ang mga motorista ug sumasakay sa South District tungod sa road concreting project sa DPWH sa N. Bacalso Avenue. Gibutyag ni Cebu City Transportation Office kon CCTO Operations Head Francisco Uano nga wa sila'y giusab sa traffic plan sa dapit. Gipaagi lang ang mga sakyanan gikan sa south nga padung sa syudad sa northbound lane tungod sa proyekto. Ang mga sakyanan nga gikan sa syudad padung sa south makaagi gihapon sa N. Bacalso apan muliko paingon sa Dan Ifliamas. Gipasalig sa DPWH nga sa buwan sa Nobyembre, maagi ana sa mga sakyanan ang duha ka lanes. Samtang gihulagway sa gihulagway sa Cebu Provincial Commission on Elections nga pabor sa mga botante ang pagpadaplin sa kalapasan sa premature campaigning. Kini aron mas makaila ang mga botante sa mga kandidato, labi na sa mga base sa schedule sa COMELEC, Marso 30 pa magsugod ang campaign period alang sa mga lokal nga kandidato. Apan karon nga nahibaw-an na ang mga mulansar sa maabot nga eleksyon, dili kapungan sa mga magsugod na usab sila sa pagpangampanya. Mato ni Cebu Provincial Election Supervisor Attorney Lionel Marco Casiliano, way daotan niini sanglit wa man usab kini legal nga babag. Subli niyang gimugatan nga kabahin lang kini sa kagawasan sa pagpadayag sa kandidato. Sunod tuig, sugda na sa Commission on Elections kung COMELEC ang printing sa mga balota nga gamiton sa 2019 midterm elections. Kini sumapa ni COMELEC spokesperson James Jimenez. Gipasabot ni Jimenez nga kinitungod kay sa Disyembre 15 paning tuiga ipagawas ang final nga listahan sa mga kandidato sa 2019 national og local elections. Kinahanglan pa usab nga maresolbar ang mga gitawag og intra-party dispute. Dugang ni Jimenez nga gipaabot pa karon ang desisyon sa COMELEC and Bank sa maong issue. Sa laing bahin, pipila ka mga
pagsakop sa konsehyo sa Dakbayan sa Mandawi, miklaro nga wa na politika o way gibabagan nga mga programa alang sa kaayuhan sa mga Mandawihanon. Kini mo giklaro sa mga konsehal sa pamahayag ni Vice Mayor Carlo Fortuna, labo sa ilang pag-inhibit o wa paghatag o pagtugot sa mayor nga makahimog legal nga aksyon sa na-controversial nga 3.5 hektaryang luna sa Barangay Luok. Ang kasayuran dihaton ni Femery Dumabo. Wag yun may gibabagan, gani, we don't have any intention to do that. Whatever it is nga gustong buhaton sa siyudad, for as long as we believe that it is for the benefit of the majority. Kini mao ipagpaklaro ni Konsehal Carmelino Jun Delmar, usa sa unom ka mga konsehal nga niinhibit sa paghatag og authority ni Mandawi City Mayor Luigi Kisumbi. Kalabot sa imong legal nga aksyon, may labot sa isyu sa kontrobersyal nga 3.5 hektaryang luna diha sa Barangay Luok atol sa gihimong regular session ni adtong Miyerkules. Matod ni Delmar, nga tinguhaon ta sa ilang kampo sa mga oposisyon nga ipadaplin una ang maong hisgutanan. Kaya wa pa nila kininabasa og natun ipagmaayo, human nga atol sa dayong sugod na sa sesyon nila nabasa ang maong report. Ang maong report, ang rekomendasyon sa Mandawi City Legal Office, pagpaway bili sa kontrata sa pagbaligya sa yuta sa Mandawi City Government, nga gibaligya lang sa presyo nga 50 pesos matag metro kwadrado, panahon pa sa kanhi administrasyon nga kawan kongresista Jonas Cortez. Nakita sa City Legal Office ang mga kakulian diha sa mga dokumento. Dugang ni Delmar, na mismo si Vice Mayor Carlo Fortuna ang nitambag kanila nga muinhibit o igo lang silang nisunod. Susama usab ang rason nila ni Konsehal Cynthia Remedio o Malin Cortez Azafra. Laing tulo ka mga konsehal na niinhibit sila si Dali May Kabatingan, Malcolm Sanchez o si ABC President Ernie Manatad. Supposedly, issues like this, as big as this, should be included in the regular agenda. Nga usara sa signature nga ni-appear. So it should be six, no? Kay joint committee report man. I'm not a kanang lawyer nor kuan, so of course I have to consult. Dugang ni Delmar nga questionable usab kung nganong gipasarang maong report na joint nga gisabit ngadto sa Committee on City Assets and Properties o sa Committee on Laws diin sa unom kagikinahanglang perma o sa langang anaa. Out of these people, only one sign. It was only Councilor Kevin Kabahog ang iyang ipirmahan ang sa Committee on Laws. Matod sa tulo, nagrabing bukal sa pamulitika na gyud ang loyo sa mga wa pagkasinabtanay. Apan hangyo lang usab nila nga unta dili isipon sa administrasyon nga nibabag na sila. Panginaot nila nga unta human sa piniliay, pabalik lang ilang maayong relasyon. Ang panagigala ay tali nila sa oposisyon, ngadto kang Mayor Kisumbing ug Vice Mayor Fortuna, ug uban pang kauban sa konseho. The same way nga sila said, every move they make, we consider it as politicking, no? So, wa baya gid mi ganahi ani nga mga panghitabo because you know pretty well nga, nindot baya kayo ang among samahan. Truth will always prevail, maora. So dili lang ta mabalak ka kay masulbad ra magid ang tanan. Wala mi mababag or anything. We are doing everything that we can for the benefit of the Mandawihan. Mary Dumabok, CCTN News. Musunod, tulo ka mga pasahero o usa ka tripulante na angon humana ka bangga ang cargo vessel o PASCAP. Korean National o uyab niining mahuyang nasikop sa Balbast Operation. Kana og uban pa sa atong pagbalik sa Serie 47. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa akong gamit ugkoy, sakit akong tuhod, i-glockdown ako, akong mga lutaha, no? Labi lagi kanta sa overtime. Di sa ko ganahan mukaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-glockdown ra jud ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong glockdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot kay resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Get ready. So warm, let's join the past to evolve our emotion. Pictures come alive, you can dance right through. I'm stronger than I've been before. You really need a Cebuana. Bombay!
Sa unang panahon, sa lugar nga dili kayo halayo sa nindot nga hardin, niining mong hardin nagpuyo sa gamay nilang kalibutan ang mga ulod, alibangbang, bagukang, olmigas o babaeng kohol. Andamang masanbang! Andamang sa kaya! Angkat sa ibabaw! Herme, kinala mo itong angkat sa pulis ay musala. O sala ni kadiskarte? Magkakaon na ta! Max, Lucidus, Hermy, o mga higala. Gikan sa mangitnat ka kalangitan. Siya ay ang pamis niyo pula na rin ka nang ako nagkitaan. Ako ay manikita. Ang pagsulte sa tinuod ang labing maayo. Di ba mo tumakap? Ha? Gusto mo lang kumalingaw? Hop! Okay lang mata na. Ay parang ako kanil, ha? Pero... That you would never do to another. What you wouldn't want done to you. And the truth will set you free. Oh. K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang ka na ko, kinigyod ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max gyud ang epekto. K-Max Capsule! I'm Father Jonas M. Harris OSA. I'm Father Kipling Agabante. I'm Father Rudy. I'm Father Zaki. I'm Father Jun, and we are the Cebu Clergy Performing Artists. And let me love you, baby. Let me love you. Watch our tribute concert to the Divine Mercy on Saturday, October 20, 2018 at 7 in the evening at the Hoops Dome, Lapu-Lapu City, Cebu. The winner and the preachers. Sa una, vitamin E jud ko. Pero sukad nag-Astax 9 ko,
Feeling na ko, nininilta kong skin og aura. Gamultivitamins ko sa una. But with Astax 9, lagsik ko og daghan kong mabuhat in a day. Energy booster gina ko ang Astax 9. Productive ko sa ko ang work, business, and sports. With proper diet and exercise, Astax 9 helps give the vitality and beauty you need. Para good vibes. IPI, your wellness, our passion. Mahalagang paalala, ang Astax 9 ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri na sakit. Dakong tabang ang pag-inom og usa ngadto sa tulo ka kapsula, maoy mo sagang nga dili kita mataptan og balatian mugna sa kagaw. K-Max Capsule, to the max good ang epekto. K-Max Capsule. Usa ka tripulante ang nangaangol sa panagbangga sa MV Fastcraft M11 o cargo vessel MV Ocean United sa Lawis Ledge sa dakbayan sa Talisay mga pasado alas 8 kagabi. Dali usab nga giklaro sa Philippine Coast Guard nga way nahitabong oil spill human sa panagbangga sa duha ka mga barko. Gikustudiya usab kini sa Coast Guard alang sa dugang imbestigasyon o safety inspection. Ang kasayuran ihatod ni RV Veloso. Tulo ka mga pasahero lakit na ang usa ka crew ang samdan og padayon pang nagpaalim sa tambalanan karon. Kinihuman mi bangga ang container cargo nga MV Ocean United sa luyong bahin sa barko nga MV Fastcat M11 gabi. Diha sa Lawis Ledge diin sagad nga mga sangad ang mga barko. Samdan sa maong pangitabo sila si Daniel Fuentes nga dunay bali sa walang bahin sa iyang buton, Manuel Veloso Jr., anak Leto Dico Jr. ug si Kari Angelo Bilga. Sakay sa maong barko ang kapin si Benta ka mga pasahero nga daling gipanaog sa barko human kini midunggo sa Pier 3. Saysay ni Philippine Coast Guard Cebu Station Head Lieutenant Commander Alvin Dagalia nga subay sa pasiunang imbestigasyon posibleng kusog ang dagan sa MV Ocean United hinungdan nga mibangga kini sa luyong bahin sa MV Fastcat. Damage, medyo malaki ang damage. Actually nabutasan din na gamay na ay nakita namin na butas sa paniya sa may below waterline. Pagkakaroon ni Dagalia, nga wala hinuoy presensya sa oil spill ang nakita atol sa maong panghitabo. Samtang ang kapitan sa MV Fastcat mitataw nga ang ilang biyahe padulong unta sa Tubigon, Bohol. Sa dihang nagpadulong ang MV Ocean United nga gikan sa Talisay. Na-observe kami vessel na unexpected, bigla kami binangga. But on the good part, ang Fastcat ay double hull at marami siyang compartment. So nabangga niya kami na damage, nagkaroon ng butas. Pero dahil sa ang aming compartment ay maganda, watertight doors. So yung flooding, nung na-prevent yung flooding nung tubig sa loob. Dugang pa ni Davalos nga boat niyang mulihay sa nagpadulong nga barko apan anaa kini speed limit nga gisunod hinungdan nga wa na niini malihay ang luyong bahin sa barko. May apat, so kahit na na-flood yung dalawang makina, meron pa kami dalawang makinang natira para makabalik kami ng safe sa shore. Duhas na hinuon samtang nagpaalim na sa tambalanan ang mga samdan samtang ang management sa MV Fastcat mipasalig sa pag-abaga sa tanang gastuhanan sa pagpa-hospital o mga tambal sa mga biktima. Gipadala sab sa usa ka hotel o gi-refund sa mga pasahero ang ilang nabayran sa pagkuha sa tiket ni ini. Kami sila matagaan o assistance dayon. Wala sila piso nga gastuson. Kami amo sagbuton tanan nga gastuson sa ospital. Ang amo obligasyon sa pasahero o sa rolling cargos amo na gampanan. Atong isuwayan pagkuha sa ilang habig ang MV Ocean United apan nagdumili kini sa pag-atubang sa news team. Sa pagkakaroon gitanggong na sa Philippine Coast Guard ang duha ka barko sa nahitabong insidente. Ang Philippine Coast Guard Cebu Station kauban ang marina magtinabangay sa imbestigasyon sa maong panghitabo. Apan may pahibaw hinuon kini nga kinahanglang mag-amping og sundon sa mga kapitan o bakaha sa mga barko og cargo nga mulawig ang mga balaod ilabi na sa speed limit aron malikayan ang mga aksidente. RV Veloso, CCTN News.
British national ang gidakop sa Santander Police Station human nagdag 14 anyos nga dalagita nga mopaingon na unta sa dakbayan sa Dumaguete. Ang suspect mihimakak nga iyang uyab ang minor de edad sanglit iya ra kining tour guide. Ang kasayuran ihatod ni Randy Goyon. Gisikop sa Santander Police Station ang usa ka British national human kini nagdag og 14 anyos nga dalagita nga padung na unta nga motabok sa dakbayan sa Dumaguete. Ang nadakpan, giila nga si Sebastian Lacoy, 33 anyos, nga lumad nga taga Laisan, Tabor Heights Street, Bilal, Jersey, United Kingdom, apan kasamtangan nga nagpuyo sa Sityo Sangi, Barangay Madridihos, sa lungsod sa Alegria sa probinsya sa Sugbo. Mato ni Senior Inspector Margaret Yusores, hepe sa Santander Police Station, nga nakadawat sila report labot sa usa ka langyaw nga adunay kauban nga batang babay nga daw managuyab tungod kay nagkinuptanay pagkini sa ilang mga kamot. Ang reason niya kay kuan ba, awkward lang kayo, nagpator daw sa minor. Ang minor motor niya, motor guide. So questionable, so. Apan gihimakak sa langyaw nga iyang uyab ang minor de edad, sanglit iya lang kining tour guide sa ilang pangsuloy sa dakbayan sa Dumaguete. Apan natin nga ang mga pulis nga nung way kauban ang maong dalagita nga nakigkuyog sa langyaw nga mo'y hinungdan nga giimbitar kini paingon sa police station aron ipaubo sa investigasyon. Okay, muna gitawag o willing victim. So far, ang parents gi-coordinate pa niya ang bata karon with the custody of the DSWD. Samtang ni atumi aging hapon, nasikop usab sa Women and Children Protection Center 7 ang usa ka 51 anyos nga American national sud sa iyang apartment sa General Maximum Avenue. Matod ni General Dibold Sinas, Director sa Police Regional Office 7, nga ang mudo sa maong langyaw giingong mukuhag hubo nga video sa mga minor ug i-upload kini sa internet. Kasi na sa ato adiri na gipang-abuso to atong mga kabataan tas i-post sa internet. Isa na siya sa gimonitor. Nga nadakpan na nila na nasa headquarters karon undergoing interview. American citizen, I think so. Ipakagamay lang hinuon ni General Sinas ang pagsiaw karon sa mga langyaw na nangadakpan tungod sa pagda sa mga dalagita sa Central Visayas. Randy Gurion, CCTN News. Usa ka Korean national uban ang hinigugma nga bayot na sikop sa bypass operation sa kapulisan sa dakbayan sa Lapu-Lapu kagabi. Gihimo ang operasyon batok sa subject nga bayot sa usa ka condominium sa Barangay Marigondon. Ang kasayuran ihatod ni Femery Dumabo. Nagtingkagol na din sa Lapu-Lapu City Police Office Detention Cell kining Korean national nga nailang si Dong Kyun Kim, 47 anyos, usa ka manager sa usa ka establishmento sa siyudad sa Lapu-Lapu. Uban niyang napriso mao si Jeffrey De La Peña, o mas na ila sa pangan nga Dayan, taga Barangay Sambagduos, Takbayan sa Sugbo. Ang duha na si kapatol sa gihimong bypass operation diya sa usa sa lawak nga giabangan sa Korean National sa Saekyong Condominium sa Sityo Tabay Mabaw, Barangay Marigondon, alas 9:30 kagabi. Mato ni Police Chief Inspector Jaime Tolentino sa CIBLLCPO nga ang subject yun nila sa operasyon mao si Dayan o sa kabayot kinsa giingong uyab sa Korean National o kini ang tigdala og mga binulto sa shabu sa maong lugar. Itong Koreano, mayor ko ang nagusto niya uses. Malito siya sa mo, nakapagtuan bulto, dahil nakabulto, for personal consumption. Katong may itong target mo, ito si Jeffrey, kung pagbalik niya ito, hindi nito siya mabalik niya ginagmay nga sa siya. Kung balik niya ito siya, ma'am, tuwas bulto, usa ka bulto. Yan ay usa sa gipalaman karon ng investigasyon sa Lapu-Lapu City Police Office kung lakip na ba ang ubang mga Korean national sa gibaligyaan ni Dayan. Dugang ni Tolentino, nga sud sa usa ka semana nila nga gi-surveillance si Dayan, human nga nakadawat sila og impormasyon kalabot sa transaksyon niini diha sa maong kondo. Nakigalayon usab sa CIDG ang LCPO atol sa gihimong operasyon. Og karon nakigalayon usab sila sa Cebu City Police Office alang sa dugang background pa sa maong dinakpan nga si Dayan. Gisulayan sa Sire 47 News Team ang pagkuha sa habig ni Dayan og sa Korean National apan nagdumilian duha sa pag-atubang sa media. Kukuha kami si Masay lang ng Dayan. Kapunod ako kung nang namaligya ay daw, ma'am. Femery Dumabo, CCTN News. Subling gihupay ni President Rodrigo Duterte ang mga kabalaka sa publiko labot sa iyang panglawas. Kini ilabi na nga daghan ang nakabantay sa iyang nanglagom nga naong o discoloration.
Matod ni Duterte nga gipatan-aw na sa iyang dermatologist ang discoloration sa iyang naong. Gipasabot ni Duterte nga way na usab ni ini. Gawas lang nga nabuwan pag-ayo sa init sa adlaw tungod sa pagbisita sa mga kampo sa militar o sa ubang bahin sa nasod. Nasunog usab ang iyang panit sa pag-adto ni ini sa Jordan tungod sa kagrabi sa kainit sa panahon sa maong nasod. Gawas pagi paggamit usab kini sa iyang long-time partner nga si Hanelet Avancenia og facial cream apan milagom og samot ang iyang nawong. Misanong na si Senator Gringo Hunasan nga mahimong bag-ong pangulo sa Department of Information and Communications Technology. Base sa report, dunalay pipila ka mga kondisyon ang senador aron dili maapektuhan ang iyang mga trabaho sa Senado. Tungod diini posibleng sa Disyembre pa kini mulingkod sa puesto human sa pagtuki og papasar sa 2019 national budget. Sa kasamtangan, gihuptan sa acting capacity ang puesto ni Secretary Eliseo Rio. Musunod, walo ka mga tao na sikop sa checkpoint sa kapulisan sa Mandawi. Tanda o guban pa sa atong pagbalik sa Serie 47. Nganong kasaligan mando ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement? Alang ka na ko, kinigyod ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! PRO7 Action Files. Mga panghitabong naglambikit sa katawan, ihatagan ng aksyon o kasulbaran sa kapulisan. PRO7 Action Files. Base sa talaan sa Police Principal Office 7, nakakasuling panayong isuway, hatagan ng katinawan, pinaagid ni Maong Tulumanon. PRO7 Action Files. Adong ganinyo sa Police Regional Office 7 o NTV CCTN PRO7 Action Files. Ang nakabos na bagong asayin lang dito, okay ka lang? Salidang kabahin sa pagtuo, paglaom o paghigugma. Kini makalingaw, makaguol, makadasi. Dala ang mga bilinhong pagtunonan alang sa tanan. Giawhag namo ang inyong suporta sa among kausa. Buhat ang salida. Amin sa sinigugma. Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Ani adto nga wala pa kong gamit, ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako, akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackdown ra ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. Suway mo gamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy herbal capsule. Mungkin na pagyud ka, nandun na may ebidensya ang iyong mga anak na kalubog sa tinuod. Ano ba yung ipa? Ano ba yung ipa? Sakit na kayo na, sige. Dili ba tinuod? Dili, dili. Ako gimo testigo, ana. Dili siya tinuod nga si Chuck adunay babay. Kay Lucky ang iha karun. May isa ako ka, amigo. Taas, puti, wapo, talikit ka.
OSA. I'm Father Kipling Agrabante. I'm Father Rudy. I'm Father Zaki. I'm Father June, and we are the Cebu Clergy Performing Artists. And let me love you, baby. Let me love you. Watch our tribute concert to the Divine Mercy on Saturday, October 20, 2018 at 7 in the evening at the Hoops Dome, Lapu-Lapu City, Cebu. The winner and the preachers. Ganun kasaligan man, Dok, ang K-Max Plus Herbal Dietary Food Supplement. Alang ka na ko, kinigyud ang kasaligan. Sa kadaghan sa mga food supplements, kini ang puno sa bitamina ug minerales alang sa lig-on nga resistensya. Ang lig-on nga resistensya mao'y panagang nga dili mataptan ug kagaw ug balatian ang atong lawas. Dakong tabang ang pag-inom sa K-Max Capsule matag adlaw. To the max good ang epekto. K-Max Capsule! Hashtag lingaw sa programa, maringaw. Hashtag lingaw, kitang tanan mahuyaw.
walo ka mga tao na sikop sa gipahigayong checkpoint kagabi sa Dakbayan sa Mandawi. Lakip sa nadakpan ang duha ka mga bayot nga nailang job order employee sa Dakbayan sa Mandawi og designer sa lungsod sa Cordova og pulos na kuhaan og Shabu. Ang kasayuran ihatod ni Femery Dumabo. Wagi makakniining 36 anyos nga si Enrique Versosa, taga Barangay Cambaro sa siyudad sa Mandawi, nga iya ang mga nakuhang duha kagagmay pinakiti sa gidudahang Shabu og niangkon nga nibalik siya sa paggamit sa ganidiling drugas. Apari ang gibutyag na siniaging bulan pa siya ni-resign isip job order employee sa Mandawi City Hall ubos sa helps program diha sa kabarangayan. Dugang niya nga ni-focus na siya karon sa pagka-hairdresser. Mato ni Versosa, usang kabayot, nga taod-taod na ang taasiyang niundang sa paggamit sa legal na drugas. Apanadaldal lang kagabi is iyang amiga na iyang kainom. Hinungdal nga nituyo sila sa karbon sa Dakbayan sa Subo. Naging bulan. Na-resign man dyan po actually. Nag-inom mo ko ni gabi. Nga nakakalampon sa kong amiga, nagkasabot niya, nagkahuwag ni una, ni una siya glakaw. Inom mo na malit ato? Sa carbon lang. Laing bayo to sabi na sikop gilanga si Ramilito Bagyo, taga Barangay Dapitan sa lungsod sa Cordova. Usa ka fashion designer, kinsa nakwarog duha ka medium pack sa gidudahang Shabu. Nadumili na inoon nga magpa-interview si Bagyo sa diyang kuhanong takinis siyang habik. Lagi po sabi sa nadakpan sa Central Police Station sa Mandawi City Police Office ang tulo ka managsuon nga ilang si Raisel, Richard o Ronald Berowin, taga lungsod sa Cordova. Kinsa nakwarog upat ka mga pinakiting Shabu o drug paraphernalia. Ang lima ka mga dinakpan na sikop samtang nagsakay og taxi. Atol sa gimong Randolph lockdown, mato di Police Chief Inspector Aldrin Villacampa ang hepe sa Central Police Station. Nga sa dihang giparan, nakita nila nga kaludahan ang lihok sa maong mga dinakpan nga pasero niya itong tungura. Hinundan ang gipagawa sa taxi og nakita ang dala niini mga kontrabando. Sabo niya, amo na ang gikuan sa gisita sa namo ang kuan kay pag kuan sa checkpoint, nagkuan sila sa suod ba? Ito pag abli na mo, nasa J ko sa iyong bulsa. Kasi nagkuhaan sila sa school. Yan ang murag, kumosyon sila ba? Murag na-hadlock sila ba? Naituloy pa usaba na sikop nga nagsakay og mga motorsiklo atol sa gihimong checkpoint. Gikan sa alas 11 sa gabi hangtod na sa alas 2 kagarihang kadlawon diha sa Daan A. Soriano sa sentro, siyudad sa Mandawi. Femery Dumabok, CCTN News. Gitumbok nga drug pusher sa isla sa Barangay Pinamgo Bien Unido Bohol na sikop sa ronda nga gipahigayon sa kapulisan. Dinakpan hugot nga mihimakak nga iya ang nasakmit nga jugas atol sa operasyon. Ang kasayuran ihatod ni Monching Oxtero. Maluoy mo na Diyos sa langit ko. Makonsensya ang tamo ni among Panginabuhi. Pinasikad sa search warrant nga giluwatan ni RTC Jaja Zuzina Makalulot Credo. Girunda sa kapulisan ang pinoyanan sa suspitsado nga si Pablo Hau, 54 anyos, taga Barangay Pinamgo, Bien Unido, Bohol. Atol sa search, nasakmit sa kapulisan ang unom kagagmay nga pakiti sa gituuhang Shabu o mga plastic cellophane na gituuhang gamit sa pagputos o ginadiling drogas. Sumaapan ni Police Inspector Herman Soronio, hepe sa Bien Unido Police Station, nga dugay nang ipaubos sa surveillance ang nasikop nga suspect. Giklaro usab sa Barangay Kapitan sa Pinamgo, Eduardo Hintapa, nga dugay nang agibaniog ang illegal nga kalihukan sa suspect. Hinuon hugot nga ipanghimakak sa suspitsado ang pagpanag-iya sa nasakmit nga Shabu. Sultihan ta mo wag yung koy. Ginagmadbisag nga bisag kami imuha may padrag test kami tanan. Ug naay positibo na mo pwede may magpa-preso ay uli-uli. Basta kaning mga pormahan ka nang inyong ipakita na mo. Sukad masukad kanong pag makakita niya na intaw. Ginoo. Gikan sa probinsya sa Bohol, Monching Oxtero, CCTN News. Lamdam, ubay ni Tatay Dodong Limchua. Apan alang kanato, may usa lamang ka Dios. Ang amahan nga nagbuhat sa tanang butang, ug alang kaniya kita ng kinabuhi. Ug may usa lamang ka Ginoo, si Jesucristo, nga pinagi kaniya gibuhat ang tanang butang, ug pinagi kaniya ng kinabuhi kita. 1 Corinto 8:6. Huna-huna ang imong relasyon sa Ginoo. Sa imong paghimo niya ng usa ka mahinungdanon nga desisyon nga ihatag mo ang imong kinabuhi kaniya. Ang imong paghukom nga musunod ka sa iyang mga sugo o magkinabuhi uyon sa iyang kabubuton
diya magsugod pag-abli ang gangan sa bagbo ni mong kinabuhi. Pugon na ang imong gitugyanan sa imong kinabuhi, mong Ginoo nga labing gamhanan. Siya ay tagiya sa tanang butang dinhi sa kalibutan. Siya ang nagbando sa tanang butang. Ug ikaw, mahiusa na kaniya. Ug tungod kay nahiusa ka na ikaw itahasan sa tanan imong panginahanglan. Ugon imo na siyang makauban unya dito sa langit, wala karay batiyon nga kasakit o mga pag-antos. O ikaw magmalipayon hangtod sa kahanturan. Mga iksoon, mo kini ang atong lamdan karong adlaw. Og mao kadto naglangkob sa atong mga balita sa Sayre 47. Unya ugma kay Sabado man, alas 7 sa gabi ta mag-uban dinhi lang sa inyong paboritong tulumanon, Sayre.